Ang Ginoo mana kaninyo, manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Mayaw nikaw, o Ginoo. Si Jesus mingon, pagkalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod o kamong mga Pariseo, mga tigpakaaron ingnon, gitrangkahan ninyo ang pultahan sa gingharian sa langit at tubangan sa mga tao, apan kamo mismo dili musulod, ni pasudlo ninyo ang mga tao nga gustong musulod. Pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod o kamong mga Pariseo, mga tigpakaaron ingnon, mulawig kamo sa kadagatan ug baktaso ninyo ang mga kayutaan aron pagkabig og tao, ug sa nakabig na siya gihimo ninyo siya nga labi pang angay nga maimpyerno kay kaninyo. Pagkaalaot ninyong mga giya nga buta, nagtudlo kamo nga kun ang usa ka tawo manumpa tungod sa templo, dili kinahanglan nga tumano niya ang iyang panaad. Apan kung manumpa siya tungod sa bulawan nga anaa sa templo, obligado siya pagtuman sa iyang panaad. Mga buta o mga buang-buang, hain may labing importante, ang bulawan ba o ang templo nga maoy nakapabalaan sa bulawan? Nagtudlo usab kamo nga kun may manumpa tungod sa halaran, dili kinahanglan nga tumanon niya ang iyang panaad. Apan kun manumpa siya tungod sa gasa nga anaa sa halaran, kinahanglan tumano niya ang iyang panaad. Pagkabuta gayud ninyo, hain may labing importante, ang gasa ba o ang halaran nga maoy nakapabalaan sa gasa? Busa kun may manumpa sa halaran, nanumpa siya niini og sa tanang gasa nga anaa sa halaran. O kun may manumpa sa templo, nanumpa siya niini og sa Dios nga nagpuyo didto. O kun may manumpa sa langit, nanumpa siya sa trono sa Dios og kaniya nga naglingkod niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, o Kristo. Si Kristo may emphasize iyag yung gipahimugatan nga kining buhat importante kaayo. Ang buhat ug ang atong gisulti, bisan gani ang atong gituuhan, kung dili na gani magkauyon, tawgo na taana og tigpakaaron ingnon. Kamoron, nagsimba man mo dinhi, kumusta man ang inyong buhat? Niuyon aning inyong pagsimba? Anong inyo man kung tutukag hait kayo? Inyo sa kong gipangutana, nga kumusta sa dangakong gibuhat? Magkontis lang taan eh. Muna ang mga Pariseo, externally, grabe kay sila grabe kay sila ka holy. Musimba gid sila kada adlaw, magpuasa sila kaduha sa usa ka semana. Nya magtithing gid na sila kanang 10% sa ilang ilang tanang income. Faithful gid na sila ana, ila ginang ihatag
Nya og musimba na sila, maghalad gid na sila. Halad gyud. Di praning usahay uban simba wa gihog sa kolekta. Ana gid na sila. Nya ila ginang tun-an ang Biblia kanang balaod ni Moises, memorizon pag gina nila, ila pag ginang ipapilit silang agtang karon mga tato na may ato ipamutang dinhi sa atong mga lawas. Sa una ila mga bersikulo sa kaning Biblia mo ilang ipapilit sa ilang mga lawas. Sila mga bukton, ang mga sinulat nga mga bersikulo, ana sila mga bungbong, ana ilang mga pultahan, aron lang gid sila makamemorize. Nana. Saman, makalabaw pa mo anak kabuutan? Makalabaw mo dili. Niya magbulibod pag gina silang abo. Anha sa yuta maglingkod, inigpuasa nila. Ana. Pero ginganlan silang Hesus, mga tigpakaron ingnon. Ana. Unsa may hinungdan nga ginganlan silang tigpakaron ingnon ni Hesus tungod kay padung sila sa impyerno. Di sila kamaong muwagtang sa sala nga naa nila, ang sala sa pagka-materialistic. Kana bang nag-apas sa bulawan, nag-apas sa halad, nag-apas sa ilang madawat ba? Ilang madawat. Nag-apas sa mga pagdaig, nag-apas anang mga dungog, nag-apas sa ilang gahom, nga sila gi authority. Ano bang nahigugma sa mga butang sa kalibutan. Nya gusto gyud sila nga sila gyud mao'y ilhon nga labing buutan. Ana, dungog. Kamo wa mo maiguan eh. Wa. Di ba maningog ay? Ang gisulti ni San Pablo nga iyang gidaig diri sa unang pagbasa ang mga katubitang mga tao sa Efeso ba to? Mga Tesalonika. Ang iyang gidaig kay grabe kayo ang ilang pagbansay sa pagtuo, paghigugma og paglaom diha ni Kristo. Pulos gid ni dili makita pagtuo, paghigugma ug paglaom. Nya gipakita ni nila sa ilang panaghiusa, dungan og ampo, nagdinawatay, unya wa na sila magtinir og ilang kaugalingong mga butang nga sila mo'y tag-iya. Ang community na mao'y tag-iya sa ilang mga bahandi. Mo nang gidaig silang San Pablo kay gibiyaan nila ang mga Dios-Dios. Kaya kanigo mga Dios-Dios nato kanang kong kwarta, balay, kaning imong dungog, kanang imong naong, usahay mao na imong idolatry, kanang imong naong sige na lang yung pangnindot anang naong na imong mga gisulob, kanang terno-terno sa colors buhok, color dinhi, color sa mask, hastang bag, hastang sandal, puparihason ang color ba? Idolatry na. Idolatry. Kanang imong sakyanan, idolatry sa imong asawa, idolatry sa imong bana, idolatry sa imong anak, nga murag mao na lang ginay pinaka-importante. Gibiyaan as taga Tesalonika, ang pinaka-importante nila ang ilang gituhuan, ang ilang gihigugma ug ang ilang gilauman mao na gyud si Kristo. Mo nang gidaig ni San Pablo, nya iya sang gipahinumduman. Hinumdumi ha, giunsa na mo pag kinabuhi katong kuyog pamininyo, mao sa ding kinabuhi among gipuy-an. Gibiyaan pud namo ang mga butang, ang mga bulawan, ang kwarta, gahago migmais among kaugalingon para sa inyong kaayuhan. Mao na siya nakadindot ug mao ni ang buhat nga Dios nun. Inyo ning gibuhat. Gyapon. Kini sa akong gibasa sa biography ni gamay lang nga biography ni Saint Rose or Santa Rosa. Ako kana ding Santa Rosa diya sa kuano diya sa at sunod sa Lapu-Lapu sa Olango Island ko na siya si Saint Rose din na. Kani si Santa Rosa anak ni siya og
kaning royal family dito sa Peru, dito sa Lima. Tinahod kay ning iyang mga pamilya. Mga dagko bang tao ba? Nagkupot og katungdanan niya. Naa na sila yung mga maid, anak inatiman gini sila, royal good family. Pero siya secretly, siya ba? Pagkamatngo niya buot as early as mga 6 years old, ning commit na siya ngadto sa Ginoo nga, I offer my virginity and my beauty to you. Kinahanglang ikaw ra gyud makatag-iya aning akong beauty kay purti man ning gwapaha ani niya. So ang iya sang mga ginikanan nagplano na sa kinsay iyang banahon, nangita po dito kay buya-buya mo tos una, nangita po do ka na mga gwapo gyud kay perting gwapahan silang anak. So kay ngong gislab kanig maminyo ni gawas nga smart kay ning bataa o niya kuan pag gyud kayo artistic kay siya, daghan kay siya mga style to kanang entertain ba. Kanang mga bata nga imong pakantahon mo kanta dayon, yala ka cute, imong pasayawon mo sayaw, dala ka cute. May kay siya ana malingaw gyud kaniya. Mo nang talented pa, gwapa pa, smart pa ana. Ingong gilab kanib. Dako tag paglaom ani. Secretly di ay si Saint Rose iyang gi-commit to virginity. So katong na kuan na siya na teenager na, daghan namang manguyab niya. Na gani tao magtutok-tutok, magdaig-daig niya, likay dayon. So tanan gid nga nanguyab niya iyag yung gibalibaran tungod sa Ginoo, pero dili niya balibaran nga kanang kinasuko tungod sa Ginoo. Niya na gani magsigsunod-sunod niya na magday kinindot kay siyang buhok, big-abot katos lang balay, guntingon niya iyang buhok, iyang pakpakan iyang aron mabati iyang naong ang iyang buhok mabati. Aron ang Ginoo ra gyud nakahibaw nga nindot siyang buhok. Nindot ano? Uman ang iyang naong magsigday la kanindot nimog naong rosy kay kag naong iyang buling-bulingan iyang naong maglakaw siya nga bulingit kay siyang naong murag ka ng mga yagit ba. Iyang butang nga grasa iyang naong. Haron ang Ginoo ra gyud makakita siyang beauty. Opposite kayo ninyo no? Opposite sad nako. Kanang mangita kita nga mo reveal ang atong beauty, kanang gusto kitang makit-an atong beauty. Opposite sa mga Pariseo. Kay ngano man gusto siya Ginoo ra gyud tag-iyan niya. Nya ang iyang virginity kanang mga kalaway nga hunahuna para niya impure thoughts is already maka-virginize niya. So di gina niya i-entertain. Opposite kaya po nato, no? Lain kay mong tinanawan ako kanay father otro sa niya. Muna og pangutanon siya, are you a virgin? Maingon siya, yes. Body and spirit. Kita mut lang. Muna bitang kami sa unsay gusto nimo nga umasadtos ka bay nga gani katong diha pa may seminaryo ba. Unsay gusto nimo kanang virgin and martyr? Ngayon ako aganahan lami martyr lang ay lanang virgin. Astilan kana bang karong panahon na kaning pangunahuna sa batan-on nga babae murag giguba na ginigmayo ambot pila na lay percentage karon sa mga babae ug lalaki nga mga batan-on teenagers nga naaaning maong conviction nga ang akong impure thoughts is already a distraction to my virginity. Pangutan na inyong mga anak. Inaday kana ba mga 14 years old, 15 years old, are you preserving your virginity? So, of course. Di ka mo tanaw og porn. So, sometimes. how often is your sometimes? And siya, thrice a day. Wala naman na ilang sometimes karon. Ang atong sometimes sa una, mga once a week, mga once a year. Karon ilang sometimes is 3 times a day. Kay kun ilan na yung ingnon nga permanently, kanang di na gid sila mga tug, sige na lang yung tanaw, hangtod ka adlawon. Muna na all the time. So muna, si Saint Rose is a model of restoring the beauty of our life, the beauty of our kaning Christian life. Kana bang unsa ta kagwapo o kagwapa kung ma-restore lang nato ang virginity. Giunsa man to niya?
secretly gahimo siya og act of penance. Mag-fasting siya 3 times a week nga di gid siya mukaon, unya maglatos siya siyang kaugalingon, ighigda niya to siyang kwarto, gahimo siya higdaanan nga bato o kanang hait kaayo mo iyang higdaan secretly. Nga nasakpan man ni siyang papa o sa iyang mama nga di gid ay siya mo entertain o mga suitors, gipriso ni siya ngadto usa ka kwarto. Nalipay ra pod siyang gipriso siya. Ana, gidaig ra pod niyang Ginoo nga gipriso siya, o gidaig niya ang iyang mama ug papa nga gipriso siya aron di na gid siya makit-an og laing tao. Ang Ginoo na lang kay makakita niya. Motong sige siya appreciate sa iyang mama ug papa. Kamo prisohon mo sa inyong bana, mga asawa, mo appreciate mo. Di na jud ko ani ka pangabit nana. Ansaman, okay mo ana. Unya kung dagmalan ni siya kanang pasakitan, sawayon, ana gitamay naman ni siya. Sakit kay tanan kay mo lagi ni opposite lagi siya ang iyang kinabuhi, opposite sa kuan. Malipay siya sakiton siya. Ay, salamat in tao na nadyo ko'y kasakit, naliwat na dyo kong Kristo, naliwat na dyo kong Mama Mary. Pag kanindot siyang gibati kung sakiton siya, naago ni siya doctrine nga iyang gisuwat nga niingon siya, o gusto mong malipay kaayo, pangita mong kasakit, pangita mong kasakit, higugmaan ang kasakit, mao na ipinakalipay kayo. Kay wa kuno siya laing lawom og dako kayong kalipay, kada gid niya dawat og appreciate sa kasakit. Mo na inig panghatag niya ngadto mga pagkaon sa mga pobre kanang way gikaon, way balay. Iya day nang ingnon, uy, congratulations wa kay balay, kay kaning imong kasakit no, nindot kay ning ngadto sa langit. Dako kay kag balay dito sa langit. Ayaw jud kasukuha, ayaw pagyaw-yaw nga wa kay balay. Ingon sa tungod sa di amang ko'y sakit. Uy, congratulations nga naa kay sakit. Kay si Kristo baya gisakitan ba ito iyang lawas. Uy, ikunik na nga tong nindot kay na grasya na nimo ngadto sa langit. Muna yang isulti, kamo sultihan mo ana malipay mo. Hala, naraba ko'y COVID. Congratulations nga na kay COVID. Ana, tumino niya ako man ni severe man ni mamatay ko. Congratulations nga mamatay ka. Kay tuas Kristo gahuwat nimo sa langit. Dako kayong kumbira sa langit. Iyang makultivate ang beauty of our life. Kamu lipay mo ana nga, congrats nga ma-COVID mo. Kay abotay mo nga tong Kristo. Mao na, wasan siya magdugay. 31 years old na sad siya. Si Kristo namatay 33 years old. Siya sad namatay 31 years old. Tertiary siya, third order sa Dominican orders, no? Ning commit siya diha dapita og grabe ang iyang nahatag nga kalipay og kasantos sa mga tao nga naduol niya. Ug mauna ang gusto ni Kristo. Dili ta mahimong tigpakaaron ingnon basta ang atong gipangita ang pagpahimuot sa Ginoo, dili sa mga taong nagtan-aw nato. Kung ang atong gipaningkamutan mauna ang pag-connect, ang pag-unite, ang paghiusa sa atong kaugalingon ngadtos kinabuhi ni Kristo ug sa mahal nga birhen, dili pagpakighiusa lang ani mga tao dinhi, pakighiusa sa imong anak, sa imong bana, sa imong mama. Wa na'y kapuslanan kung wa kay kahiusa ngadtos Ginoo. Mo na nga niingon si Kristo, ug mosaad kag langit, iapil ang trono sa langit. Unsa man ang trono sa langit ug ang naglingkod niini ang maghuhukom. Ay pagsingon, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Mo ba na itong siging saad kada adlaw, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Pero gahuna-huna ka sa trono sa langit nga mo'y muhukom nimo. Nagtuo ka kani imong pagsimba dinhi, nya sige kag pakasala, nagtuo ka kanang tronoha, di na muhukom nimo. Nagtuo kag bailad-ilad na nimo nga dinhi mag-ana-ana ka, kalawat-kalawat ka, igabot dito yawa-yawa na sad ka, nagtuo ka matud pa ni Kristo, ibaw inabi galingkod sa trono. Timan ibaya ang langit na abaya trono, maghuhukom baya ng trono. Mao bitan ang mga hari inighoy imo an nilang judgment, mulingkod das ilang trono. Nya kamo, ako, musta ka ikamatay nato? Makapasar ka ta dito sa tronos Ginoo? Makapasar basta dili ta magpakaaron ingnon. Dawata nga sad-an ka, dawata nga naa kay nabuhat nga sala, pero ayaw hunong diha. Ay pag-ingon, musabot lang Ginoo, musabot lang Ginoo. Ayaw paghunong diha.
i-restore ang imong union with God. Lord, biyaan ko na ni karon. Sugod karon, biyaan ko ni tagaay ko grasya. Nga maghimo din kag finance. Nga ang imong finance, di na kumukaon, Lord, pariha ni Sentros Oblima. Katulo sa usa ka semana, di kumukaon. Asa naman imong budget? Ipalit ko ni slot sa kapilinha. Ipalit ko ni. Kay mas maayo pag makatukod ni kapilyas kapilinha kaysa magtukod ni og trono dito sa impyerno na ako magdala ni nako sa impyerno ning akong pagsigig mahal aning akong kwarta kining akong kuan i-donate ko ni didto. Okay, nag-budget man kog tag 100 kada kaon, kada adlaw, kada semana makatigom kog 900. So kada semana ako ning ihatag ngadto sa kapilinha. Di makadahatag kag 2,000 kutob September 8. Di ba? Na limpyo pa ka. Limpyo pa imong kasing-kasing. Nya, di jud ka gustong makita nagay mo daig nimo. Hala, kagwapa gud nimo day. Minyo naman ta ka, pero gwapa mangyapon ka. Sa sunod, buling-buling imong naong, imo ang grasa. Ana, ning kahla nindot kay kaglawas, wa jud kay bilbil, wa jud kay tiyan. Sa sunod pagpading nga kanang murag bilbil gid ang mulabas. Ana, haron ang ilang makita, Allah kadako na gud nimo tin. Uy, di maunsa man ka oy, nimburot man ka, tuyang kagkaon. Nya imo ditong gipadingan day. Karon ang mga tao magpading man para mo nindot lang lawas. Ikaw magpading aron mo bati imong lawas. Wa man sad mo kaoyon, sige na. Nindog na ta. Mga igsoon sa atong pagpasidungog ni Santa Rosa, Sang Piton Takaron, ang Dios nga mao'y nagtinubdan sa tanan nga grasya og kabalaan. Moingon kita, tungod sa pangalian ni Santa Rosa, dungga kami. Tungod sa pangalian ni Santa Rosa, dungga kami. Nga ang simbahan nga nagapanaw nga magmalaumon sa gipadayag ni Kristo diha sa iyang mga pulong, magampo kita sa Ginoo. Tungod sa pangalian ni Santa Rosa, dungga kami. Nga ang nangulo sa tanang mga nasud magkahiusa sa pagdawat sa mga pulong sa Dios diha sa kinasing-kasing, magampo kita sa Ginoo. Tungod sa pangalian ni Santa Rosa, dungga kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ining COVID-19 makabaton na og higpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Tungod sa pangalian ni Santa Rosa, dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Tungod sa pangalian ni Santa Rosa, dungga kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanang mga kalihukan, ilabi na sa parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuog paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Tungod sa pangalian ni Santa Rosa, dungga kami. Nga ang sulugon sa Dios Teofilo Kamomot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Tungod sa pangalian ni Santa Rosa, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Tungod sa pangalian ni Santa Rosa, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug laing-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pa mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Tungod sa pangalian ni Santa Rosa, dungga kami. Nga ang nangamatay makabato na sa kaingpitan sa pagsudong sa naong ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Tungod sa pangalian ni Santa Rosa, dungga kami. Amahan, dungga ang mga pag-ampo nining imong katawhan kay amo kining gituboy diha sa pagpangama ni Santa Rosa, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.